Oy. Saan naman ka saryo? Adlaw diha. Idaan na lang nina ko kung sa kaanak eh. Na mangayon ta ko nimo advice ba. Tambag ba. Ano naman? Okay. Natinga magkuinga ka na. Kung asawa ba na nabuntis man ng LDR man ta mi. Asa man dahil siya di Iron? Nasa layo, LDR good. Lagi. Basta nag-ana-ana mo sa cellphone. Dili. Oh. Mana-ana mi sa cellphone. Sa cellphone rasad panagsar man sad to. Ay, wala siguro mo ni gamit o screen protector. Wala gyud. Mao nang Ak daghan man ni mo. ganito ni CD. Lan kaya to pila na di gubuk anak nimo. Ikadusi to ang kanang gibuntis sa akong anak asawa karon. Kadusi na. Grabe. Tinga lagi ko kay LDR man Ugihano. tami niya. Taga-uli na ko. Buntis man siya. Ni LDR mi. Normal na siya. Hindi naman na normal saryo. Uy, abnormal naman na. Pero mag-ana-ana jud mo. Oo. Kung mag-ana-ana mo, di nya unsa may gamit ninyo day nga kanang family method para dili sad mudagan inyong anak. Di ngadto mi sa center kaya pag adto na mo sa center kaya tagan mi og kanang kondom. Oo nga. Pag gigamit na mo nya, paggamit na mo kay nabuntis man to siya kay naa man day buslot gamay ang kondom nipis man to kanang lokal ba. Nya kanang ang favor niya gani unsa to mansinitas. Mga bratuhon bitaw. Mao din Hinatag naman sa center mga lokal ba. Yan na. Basta Mga perti buslot. siguro nang dakuan mo ha, mao siguro nang buslot. Basin sa siguro nya. Matugi kuana na pud miglaing method. Nya unsa nang Anong- pilain? Calendar method ko Oh, na. kana effective na kayo na. Ay hapon oy nabuntis man gihapon. Ano man? Gamit na akong kalendar atong aging tuig. Oh, Nabuntis man gihapon. Ano gyapon silbi ang calendar method? ngano mawa may silbi, unsa man din yung paggamit? Ako gihapon diri sa sampot sa akong asawa pag kuana Ay, mo. nabuang ka man saryo. Nganong ihapin man nimo? O dili man taon na nga naon paggamit ng kalendar. Oy, Saan man na? dapat dan-aon nimo sa kalendar every kanang 7 days. Ana, mawala na regla imong asawa. Ana, tan-aon nimong kalendar dili kay Ay gihapon Ino na mo kay la para kanang kuan ba sure ba? tagabukid giday ka saryo nga labag. Nga, wala na ilain ka kuan nga. Nakuan kay katulog kay kanang pills, kuanan mig Aw pills. kana naon, kana sigurado na nya. Sigurado na ginang pills. Imposible Ay. na pud kaayo. Wala ay nabuntis man gihapon akong asawa. Ito nang naabot og dusi karon. Katong pills ika-11. Hmm. Ang Samson di mabuntis mga gipainom man sa akong asawa ani ang pills. Di mo man vitamins kay nanambok man sa akong asawa gipainom ari ang uban kay para manambok sad ni. Niwang kayo Na naunsa gug ka saryo nga dili man taon na nga naon paggamit. Oy, Saon man di ay? imnon man na sa imong asawa basta nang kanang nasa ubos. Pang 7 days na girigla siya. Nagikuan man to gipainom man sa akong asawa ani mo tong nabuntis pod. Na naunsa may kay wa ka na inom ng apil. Inom sa guoy. Ano? Kanang kuan gipadalhan man gugugod. Kanang kausa sa Gino. 3 times a day. 3 times a day ko nakainom ato. Unsa gutaw nang ayaw na lang pangayog advice na ko saryo kay duwa gyapon ay pulos. Unsa wala di kay ka-advise. Sa may lain method ba? Method. Ayaw na lang buong pag-ana sa imong asawa. Mao na advice na ko nimo para di na mapunan. Ay, di na pod. Lami na na di ka ba? Lami kay na ina na. Gabi ira ka tam katilag lami. Wala ko lang ika-advise din saryo kay nagminunggol sad ka. Ito lang yung sa kuwan ay. Ito lang dito sa kumpikas kay ilag. Signa ato si katambag ba? Ha? Salamat. Resa mi ay. Diadto Salamat. kung inasad na. Sam, tagabuki gudi ay.